Usan gilansak na ko diri. Wala to na to naangkon ang atong mga gustong pangandoy. Pero kabahin ko sa kasakit o kamatayon sa atong Ginoo. Usa sa mga nahitabo na mo, doon namin gitawag nga 30-day Ignatian Retreat. Ang among buhaton na kay magsige ra gyud may ampo 30 days. Why gawas-gawas? Unya tagaan mig reflection, gamay lang yun nga reflection point for us to ponder. Ug usa sa mga retreat master namo ningon siya nga, sige, tudloan tamo og contemplation. Kasi kabalo ninyo contemplation. We know that that is a kind of prayer. Kung moingon gani ka contemplation, say in our gospel, sa ato ang gospel, kinahanglan during your contemplation, you try to integrate yourself within that gospel. Musulod ka. So unsa atong ebanghelyo karon? Sa pagpahibalo ngadto kang Maria sa plano sa atong Ginoo pinaagi sa anghel. So kinahanglan ug ganahan kang mag-contemplate, kinahanglan isuod nimo imong kaugalingon nasa kang napita. So before that, you ask for God's gasa sa Dios, sa Espiritu Santo nga makasulod ka within that scenario. That is contemplation. So gingnan mi karon kay ang among gihatagan nga i-contemplate kay ganiman sa Bethlehem sa pasungan, no, sa pagpanganak kang Hesus. So kung ikaw kuno kauban nako to contemplate the scenery, the imagery of the pasungan. Try to ask the blessing, the guidance of the Holy Spirit nga ganahan kang musulod sa ilahang panghitabo. Sige, piyong ngayong mata. Anat piyong naman na imudaan. No? Sudla ang maong senaryo. Ipiyong imong mata, mangayo ka sa gasa, no? Diha sa Ginoo, sa Espiritu Santo, nga makasulod ka diha sa maong senaryo, sa panghitabo. Piyong na yung mata. Kani harapader. So pagpiyong sa mata, sige jugog ampo. 2 minutes. Lord, unsa man gyud imong gusto nga mahitabo sa ako? Sige kog piyong 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes na. Hilom na kay palibot. Unsa man gyud no? Asa ka ko dapita. Tabangi ko Ginoo nga makasulod ko asa ko dapita sa imuhang, no, maong senaryo. Sige jud kuna-una niya. Ingon man gyud ang ayaw sige kuna-una. Just let go of your minds, no? Empty your minds to contemplate asa ka dapita. Sina ko una-una. Ako nang gibuy-an ako una-una. Relax. Taon-taon ni sulod. Dugay kay ko una-una. Kabalo mo siya nasulod nga asa ko ug unsa kong parte sa maong pasungan. Ako kadtong usa katai sa kalabaw. Oh, katawa ra ba mo? Suwahi ba ninyo? Tai. Dako pa jud kayo? Okay, iko sige. Tai magyugom sa kunsaon. Ngano man nahimong tai? Pangutana, di ko katubag. Well, bisag unsa na lang na ang plano sa Ginoo nato. Bisag unsa o ang ato usahay magud kung atong una-una usahay lahi sa o dili usahay perminti lahi sa plano sa Ginoo. Gusto tag nindot, gusto kag gayahay, gusto kag maayo, gusto ka tanan nga nindot, unsay mga positive. Pero ang mahitabo kasagaran dili gyud na plano sa Ginoo. Puros mga dili nato gusto. Arita, mga igsuon, laing istorya. Tulo na ka istorya.
Okay pa mo? Usa ka nindot kayong istorya kabahin sa Pasko. Sa pagpanganak kang Jesus diya sa pasungan, no? Nabasa ra sa nako ni kabahin sa Gaza unsay atong mahatag nga regalo ngadto sa Ginoo. Nakapangutana na ba ka? Ikaliman na kami sa Digalio, pila na lang kaadlaw magpasko na ta. Dili lang ta unta sige ukato, dili lang ta sige pangatawa. Una-unaon ka natuon, unsa na ang giandam nimo nga regalo para sa Ginoo? Dool na mo ginang Pasko. Kasagaran na ba naay moagi ka sa mga kadalanan, naay manaygon? Mato sa mga balay-balay ninyo, mangayong pinaskuhan, kung makatagpo ka, mangayong pinaskuhan. Pero unsa kahapon ang Ginoo may mangutana kanimo? Unsa ang imong iregalo nako? Nakapangutana o nakapangandam na baka kung unsa imong ihatag kaniya? Wala pa. Ingon ang Ginoo sa maong istorya. Ingon siya sa usa ka Saint Jerome mismo nga namalandong diha sa pasungan. Sa iyang pagpiyong ug siyang pag-ampo nga unsa kay iyang igasa sa Dios, nipakita ang infant Jesus kaniya, no? In a dazzling white. Ug ningon Saint Jerome or Jerome, unsay imong ihatag nga gasa isip regalo nimo nako. Ug iyang tubag ningon siya, akong ihatag, ang akong ihatag mao ang akong kasing-kasing. Ingon ang Ginoo kaniya, I want more. Ingon siya, akong mahatag kanimo ang tanan nako. Pero ningon gyapon ang Ginoo kaniya, gusto ko labaw pa ni ana. Ingon si Saint Jerome, unsa pa man ang akong ihatag kanimo Ginoo? Ug ningon siya, ihatag ang tanan nimong mga sala ngari kanako, kay ako kanang pasayloon. Kanindot no? Sa may pasabot ani alang nato. Ikaw karon nga ni simba, kinsa ninyo diri walay sala? Naman juwang kun diri kay usay mangumpisal ba? Pader pa kumpisal ako pader. Una sa tanan pader kani akong silingan. Ikaduha pader akong bana. Dugay kimi mahuman. Unsa may imong sala nay? Wala ra man ko'y sala pader. Basin na ninyo anak pareho diri nga way sa okay ra gyud naa kitang tanan makasasala gyud. Ang problema usay dili ta kakita sa atong sayop kay ngano nagtuong man tang insakto ta. So mao na mga igsoon ihalad na to sa maong istorya. Primero ang tulo ka kahoy nga nanay istorya, wala nila maangkon ang ilang gusto o pangandoy sa kinabuhi. Pero unsay nahitabo? Ang usa nahimo og lamisa sa pasungan. Ug ningon siya, ngano man, layo ra kayo akong gusto nga mahitabo, lahi ra akong pag-ampo. Ang ikaduha gusto og cruise ship nga maglibot-libot bisan asa nga hayahay ug makakita og mga tao ug nindot nga mga lugar. Pero asa sa padong? Dito siya sa Nazareth, dito siya sa Galilea, naglutaw-lutaw gamay kaayo. Gisakyan siya no sa mga tao. Ang ikatulo, nahimo siyang ang gikan sa monumento, nahimo siyang krus. Layo ra kaayo ay lang mga gusto. Pero lately, they realized nga ang usa sa permero nahimo siya tinuod og pasungan. Kahoy utap na lamisa sa pasungan. Nakahuna-una siya, bisan di ay tuod o wala na ko naangkon ang akong pangandoy. Pero sige lang, bisan gamay lang ko nga lamisa, kabahin ko diha kang Kristo.
Bisan og dito na siya naglutaw-lutaw nga binta sa Galilea, ningon sad siya bitaw. Wala na ko naangkon akong pangandoy, pero sige lang, kay gisakyan sa ko ni Kristo sa iyang pagsangyaw sa katauhan. Ang ikatulo, isa, ako sad gilansang na ko din. Wala to na to naangkon ang atong mga gustong pangandoy, pero kabahin ko sa kasakit o kamatayon sa atong Ginoo. O bisan tuod, layo ra sa atong pangandoy apan, mas nindot ang kalipay kanang miduyong ka sa kalisod, sa kasakit. Sa akong bahin nga nahimong tae, makaingon ko, wa gyud ay ko'y angay nga magpari. Wa gyud. Wa ko'y angay ka panghambog. Taira ta. Aw taira ko. Kamu dili. Unsa ka mo no? Mao na ngayon ko, wa gyud ay ko'y angay. Sa akong pagkaako usahay, kinahanglan mo tanaw sa tanga, walay atua, kundi tanan sa Dios. Ikaw, unsa pud kahaang imuhang una. Mo ninyo assignment pag-uli sa bahay, try to contemplate. No? Look for a gospel passage or try to get into that imagery. Ask for God's grace nga makasuod ta. Muna mga igsuon, sa kalisod, ningon si St. Jerome sa mong istorya, Ginoo, wala ko'y ikahatag kundili ang akong mga sala, pero kami kung mangayo ni, pinaskuhan bisag unsa, kung tagaan ka gamay, magreklamo pa. Unya kung wala kay imuha, walay gasa, murag as if ang kalibutan wala ni pabor nimo. Igsuon, taira ka. Bisan ang Ginoo labaw sa tanan, makagagawon sa tanan, ari siya. Pasungan, uban sa tae. The message in today's gospel, sa imong ihalad kadto sa Dios nga angayan kaayo nimong ihatag kaniya. Offer all your sins. Pero nga nung di man yung kakapasaylo, Pasko karon, no, mangandam ta sa pag-abot sa Ginoo, pero nga nung di magkakahatag og pasaylo sa imong silingan, pero sige kag simba. Nagtuo ka malipay ang Ginoo nimo. Hello? Dili. Mao na kanunay rin siyang nagbitay sa krus. Kay nagpaabot siya kanimo. Kining Pasko, dili ni ingon nga balik ta sa permi, mag-OOTD lang ta. Dili ni ingon nga ang atong tuyo aron lang yun nga makasimba-simba. Pero kung dili Pasko, kung dili misa di galyo, asa mo? Wow! Ang gusto kay akong pangandoy makapot, pero dili ang plano sa Dios lahi. Sama ni Maria. Saba daw ko kayo. O sa ingon ni Maria, ha? Nalimog siya. Pag-ingon sa anghel, mao kini ang plano kanimo, magsaba ka o mga naka. Pero lalang sa Espiritu Santo, di niya kamalibog. Bisan og layo ra ang gusto ni Maria unta, pero she submitted herself sa plano sa Ginoo.
Bisag lisod sabton, naglibog siya, nahanlok siya, pero still, he or she obeyed God. Kita, asa ta? I tell you, human niining celebration na to, sa regalyo Pasko, balik sa dati. Every Sunday, dili na ni kadaghan. Hinaot unta mga igsuon, atong palawman ang atong relasyon sa Ginoo. Dili lang kay outward, dili lang kay visible things ang angayan ko, dili what is within us. Number 1 is forgiveness. Pasayloan na siya kanang taong dili nimo mahatag ang kapasayloan. Offer your sins to God. Kana na lang manggani atong ikahatag niya. Wa manggani tay angay ikahatag nga angayan kaayo ta. Mao na mga igsuon, sama unta ni Maria, bisan naglibog, bisan nabalaka, pero kay giingnan siya sa anghel, mao kini ang plano sa Ginoo kanimo. Sa katapusan, ningon siya, matuman ang plano sa Ginoo kaniya. O kini, ingon siya, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta ang iyang plano. Kung mao unta na atong linya, amalandong igsuon, unsa kay plano sa Ginoo kanimo? Unsa kaayang gusto alam ka nato? Haron ato mahimo maputos ang maong regalo gawa sa atong mga sala, kundili ang atong pagpang-o sa atong kaugalingon ug paghigugma sa atong Ginoo labaw sa tanan ug paghigugma sa atong mga kaigsuonan. Hinaot paunta. Nahimo kita mga binilanggo, pinaagi sa gahom sa dautan. Magampo kita karon, galuwason kita ng Kristo. Kung mayon kita Ginoo, kumalika o luwasan kami.